Dunay daghang matang sa kasayuran. Dunay kasayuran pinadailang. Dali na kay mahibawan. Dunay sa kasayuran gitaguan, hilumluman, ang ayang kuykuyon sa katawan. Mauna ni ang Kasayurang Kinuykoyan. Ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, KBP Cebu Chapter ni Pakpurat sa Tanang Hingtungdan, yan doon na sila'y opisyal nga resolusyon nga giluwatan. Doon ay duha ka mga magsisibya nga ilang ginganlan nga dili na angayan pasibyaon sa kahanginan. Matod sa KBP Cebu Chapter sa ilang resolusyon na pasar ato pang Marso, kining duha ka mga broadcasters ang kalapasan labihan ka seryoso. Di na sila angin patingugon sa bisan unsang istasyon sa radyo, labi na kun sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Miyembro. Sa ato pa, kung mapatuman ang resolusyon sa KBP din sa Subo, kining duha ka broadcasters nga gipasangilan nagminalgito. Di na makaduma og bisan unsang programa sa telebisyon o sa radyo. Labi na kun KBP member ang istasyon na ilang giprogramahan dito. Pero laki man ang ako nadunggan, ang duha ka broadcasters nga ilang gipabaan naibalik naman hinuon sa kahanginan. Nang-interview ng mga ni o mga dagkong opisyal sa kagamhanan. Pero kining sibyaanan nga ilang gisibyaan, supposedly sakop ni sa KBP sa nasudnong kahugpungan. Kaya ang ilang network, miyembro man sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Tibok Pilipinas, sa ato pa apil din sa Subo, obligado unta nga mutuman ining resolusyon sa KBP Cebu Chapter atong Marso. So anong gitugutan man ang mga magsisibya nga gibana unta gikan sa radyo nga makabalik sa ilang programa matag buntag na sayo. Mao ni problema sa KBP na ako nakita. Ug mao ni among problema ni adto sa aktibo pa mis KBP sa nangaging katuigan. Ang KBP bisan unsay iyang luwatan nga kasuguan, mahimo siyang tumanon, mahimo siyang isnabon, mahimo siyang pikatan. Sayon ra kayo ang lutsanan. Ang mga magsisibya o ang istasyon nga ilang sentensyahan, ilang silutan, mugawas ra gikan sa kahugpungan. O di na